So for today's video guys, so karon guys nagplano gid mi magpahubas og imburnal. Kauban ako mga bunsalong silingan og ako ang mga barkadang mga hilaw-hilaw. Kay wa may lingaw, tiradahan to ning imburnal. Dili mo taga Santa Cruz kung wala mo kailan eh. Mao din siya si Tomas. Mao yung pinakadangan de Santa Cruz o kana siya si Amaw. Mao ni gitawag Amaw de Santa Cruz. So karon guys, naabot na mi diri sa moong iplanuhan. Mao din ay dangan sa Santa Cruz guys. Kanang matawa na guys, ay mo kumpiyansa na. Bitaw, wala tay gamit dai tig video ra dita nila dai. Muna ni si Amoy guys, ug si Tomas, birada ninyo or mga kakaon na pud karon. So karon guys, nakakuha na sila guys. Kubkob. Birada mog taman kay mubahog ko nya. Abi ko kung saan ikalikuliak ko guys, Jennifers man ini guys, Jennifers. Ilabay anong Jennifers guys, kay manalang kanon sa mga tae kabaw. Nanawang kuha o, kaya pitin nakuha skarpa o, bahogon ginyo ko niya. Di ara guys, gabin bahay na sila guys. Di ka nagkuha o.